What's up mga guys? So ako istorya sa inyo nga bago ko gitawagan nga wako kaila sa number niya ang nanawag niya nasa sakwa nga magpatabang daw sa sakua. Yan yana sa sakua nga mga usag tabang kay nasa sa hilit na lugar. Nani siya pero tiningala lang ko. Yana siya nga July 8 pa daw sila karon. July 8 ya 2014 naibulong lang ko nga nganong 2014 man nga kung ano man tuig garon 2020-25 di ba ya ang yang naka-address nga nakakabutang nga lugar Zamboanga ya Zamboanga ya umot sa katarong baka tong tawhana to kay kuan man kanang iyang tawag niya sa kuha nanawag mo sa kuha ba kay okay lang number ko na karon pong gitubag paki-explain lang ko be yung ano to tarong ba to nga tawhana to or say something ato kay katong nga number ba nganong kuan man nganong July yung July 8 man nga kuan naman kuan pa man ron ya kuan 2014 daw sila ha yan res magayon sa patabang kay kuan na sakit yung anak ba mo to ako nang gipalong kay wala nga okay lagod so mo ra gipaki-explain ang kuan ni be kay mo gini yung naibong nang igo pagayo.